Girepriman ang midwife nga destino sa barangay Lawaan Ono Dakban Salisay humanggi kung mibalibad so sa kamabdos o buntis nga nag-prenatal. Gipatawag ni Mayor Samsam Gulyas si Julie Abiliana nunod sa reklamong nadawat. Matud pa pila kahigayon nga gibalibaran si Grace Badayos o Mary Grace Badayos nga mag-prenatal check-up o gipasa-pasa lang kini sa laing barangay. Kinibisan pa man o nakapakita si Badayos o pamatuod nga siya taga barangay Lawaan Ono. Matud sa mayor, dili unta siya mubalibad kay pagserbisyo man na kini ang gikinahanglan sa katawan. Nagdumili pagluwat og pamahayag si Abiliana kinsa miingon nga naglibog siya sa utlanan sa mga barangay ubos sa iyang area of responsibility. Dawaton gyud nato ang tanan na muduol sa ato ang barangay or sa ato ang tugkaran. Kus pwede man nato hatagag serbisyo and at the next time iendurso na lang nato sa tarong na barangay kung asa gyud siya.